Karong modular ug virtual na ang paagi sa pagtuon sa mga estudyante epekto na sab sa pandemya sa COVID-19. Kamusta kaha ang kahimtang sa mga lugar nga anaa sa hilit nga bahin? Atong sayron ang sakripisyo nga ginahimo sa mga magtutudlo sa Panganan Elementary School sa Kitaw-Taw, Bukidnon. Kauban ang school in charge nga si Ma'am Jenicil Tuba. Ma'am Jenicil, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diha, ma'am? Okay lang po, sir. Good morning po. Happy to hear nga okay ra mo diha, ma'am. Apan aniya tong nagsugod ang pandemya, no? Nasayod ba mo nga mahimong ingon ani kalisod ang paagi sa pagtudlo ngadto sa inyong mga estudyante? Wala mi idea, sir, pag yung pang modular. So, amo lang manghatag ng module sa mga parents. Pero wala na mo na sayran nga yun ani gyud kaayo kalisod. Dili lang sa mo ang mga teachers nga maglisod bitaw gid kay pamaagi karon compare sa kanang face to face kay pati ang mga ginikanan namo naglisod pud sila sa pagtudlo pag-guide sa ilahang mga bata. Very challenging times gyud karon, ma'am. Pero unsa ba ang kahimtang diha sa Panganan Elementary School? Asa-asa ba sagad nagikan ang mga estudyante sa inyong tunghaan? Ang mga estudyante na apoy ang uban nara ang ilang balay duol ra sa eskwelahan. So dili na sila need nga motabok adtong Salog River. Napud mi mga bata nga nasa sitio nga kinahanglan pa sila mubaklay, kinahanglan pa sila nga motabok adtong Salog River. Grabe ka heroic gayod ang inyong ginahimo, ma'am, alang sa inyong mga pinalangga nga estudyante. Apan curious mi, Ma'am Jenicil, unsa ba ang lakang nga inyong ginahimo aron masiguro pod nga di sab mabutang sa alanganin ang kinabuhi sa inyong mga magtutudlo sa paghatod ninyo og modules? Sorry sir, katong video nga gi-upload ni Ma'am Allen Jane, padulong mi adto pauli. Paggawas mi adto sa mong school, pauli na mi adto. Kusog kayo ang ulan manggod, nagbuntaga gid ang ulan mo to nakabaha ang sapa. Naanod ang amo ang gakit nga kanang mo na sakyan namo kumutabok ni sa Salog River. Naanod siya tungod sa kakusog sa tubig. So wala mi lain nga masakyan. So naay residente didto na siya interior, nag-offer siya sa amo nga iyahaming tabangan pagpatabok sa Salog River. So mauto siya nga wala mi choice, wala mi lain nga kanang magamit tungod kay ang among gakit na anod man. So moto nga naggamit na lang gud mi og interior aron nga makatabok mi sa Salog River. Pag-upload adto ni Ma'am Allen, di-upload gid to niya nga kana bitong kanang gi-share lang namo ang amo ang experience. Dayon. Moto daghan na kay ang nag-comment. Tanaw ni mo, ma'am, unsa ba ang gatulak kaninyo nga moserbisyo sa mga estudyante taliwala pa man nga lisod ang paagi sa pagtudlo karon? Una sir, ang kalisod part na gyud na sa amo ang trabaho. Dawat na gyud na namo pag apply pa lang namo, dawat na namo nga naa gyud na ang kalisod. Nagpadayon gihapon mi sa pagserbisyo tungod kay diha man ni nag-uha og para sa amo ang pamilya. Ikaduha, malipay sad ka nga makita nimo ang mga bata nga gusto kayo sila nga mo eskwela bisan karon nga lisod kayo di sila kadto sa eskwelahan kay bawal sila. Makita nimo sa ila nga interesado gyapon sila nga mo eskwela. Karon, ma'am, nga natagaan gayon og pagtagad ang inyong naagian og positibo ang feedback sa mga tao. Unsa ba ang inyong gibati? Lipay kaayo mi sir tungod kay gitubag ang among mga pag-ampo. Among gusto gyud number one gyud namo nga gusto nga matagaan ni og kanang tulay or footbridge. O gani dako kayo ang amo ang pasalamat sa province of Bukidnon. Daghang salamat, Ma'am Jenicil, sa oras nga imuhang gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Padayon sa pagserbisyo alang sa atong mga kabataan nga maoy kaugmaon sa ato ang nasod. Amping mo diha, ma'am. Maraming salamat po sa At Home with GMA Regional TV. Relax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.